Konnichiwa, minasan. O genki desu ka? Welcome sa akong channel, Eric's Nihongo Lessons. Hinapon tabay. Kining lisuna kay pirmiro sa tulo bahin sa mga sentence ending particles ug mututok kini sa mga particles nga gamiton sa mga lalaki ug babae. Yoroshi desu ka? Hajimemashou. Ang mga sentence ending particles kay katong mga particles nga ikabit sa katapusan sa sentence ug makadugang gyud kini og dakong dimensyon sa atong pagkomunikar sa hinapon. Aduna tay mga sentence ending particles nga gigamit sa mga laki o babae nga mao'y tutukan ining leksyon. Sa mga laki lang, sunod na leksyon kini, ug sa mga babae lang ang mosunod pagyud nga leksyon. Aron suma total 17 ka sentence ending particles. Kining leksyon na karon mututok sa 5 ka particles nga gigamit sa mga laki ug babae. Mao kini ang ne, yo, uke, uteba, ug ni. Tukion tani tagsa-tagsa kuyog mga pipila ka ehemplo. Niining higayuna kung pwede kong muhangyo kaninyo kung pwede mong makatabang kanako para mas masayon pa ang akong paghimo og mga libreng videos sama niini. Pwede mong modonar bisag pila pinaagi sa PayPal, Eric's Nihongo Lessons. Ang Eric's kay ERICS Y' Nihongo Lessons. Ang link anaa sa sod sa description box. Og kining leksyon na og ang mga uban pod nakong leksyon kaniadto kay adunay kaubang exercise sheet nga mopalig-on sa imong pagtuon. Pinaagis pagdonar og $10 or more gamit gihapon ang PayPal, imili dayon ko sa ericsnihongolessons@gmail.com ug i-email nako nimo ang exercise sheet. Imong ansiran ug iuli nimo nako. Ako mismo ang mo-check ug matagaan ti kag personal feedback. Daghang salamat. Yoroshiku onegai shimasu. Ang una kay ang ne. Aduna kini unom ka gamit. Pagdaig, pag-uyon sa gisulti sa naminaw, pagpahumok sa usa ka hangyo, pagpangayo og kumpirmasyon, pagpahumok og pagsulti og baruganan, ug pag-ekspresar og pagsupak o duda. Ato ning usa-usahon pagtan-aw kuyog ang ilang mga ehemplo. Ang una nga gamit kay ang pag-ekspresar og pagdaig. Totemo kirei na kyoku desu ne. Totemo kirei na kyoku desu ne. Nindot kay ang kantahan no? Laing ehemplo, Kenji-kun wa sugoku atama ga ii desu ne. Kenji-kun wa sugoku atama ga ii desu ne. Bright kay Kenji no? Ikaduhang gamit, pag-uyon sa naminaw. Watashi mo sou omoimasu ne. Watashi mo sou omoimasu ne. Ako pod, maopoy akong hunahuna. Lain pang kumun nga ehemplo, sono tori desu ne. Sono tori desu ne. Ingon ana gyud na. Kumun pug kay ni. Honto ni sou da ne. Honto ni sou da ne. Sakto gyud kaayo na. Ang ikatulong gamit kay ang pagpahumok og hangyo. Mas swabe pagyud paminaw nga kanang wa ta namugos. Kumun kay ning ehemplo. Onegai shimasu ne. Onegai shimasu ne. Palihog in town bi. Laing ehemplo. Zehi mata asobi ni kite kudasai ne. Zehi mata asobi ni kite kudasai ne. Balik-balik unya mo diri ha. Owattara denki o keshite ne. Owattara denki o keshite ne. Mahuman gani mo pag nga unya ang suga ha. Ikaupat nga gamit kay ang pagpangayo og kumpirmasyon. Ashita wa yasumi desu ne. Ashita wa yasumi desu ne. Holiday ugma no? Kimura-san wa kyou kuru to itteta ne. Kimura-san wa kyou kuru to itteta ne. Niingon tos Miss Kimura nga moari siya karong adlaw no? Ikalimang gamit kay ang pagpahumok og sulti sa atong baruganan. Ano hito wa dou suru tsumori nano ka nakanaka wakaranai ne. Ano hito wa dou suru tsumori nano ka nakanaka wakaranai ne. Lisod biya sabto ng tawhana kung unsay iyang gusto buhaton. Laing ehemplo,
僕には寿司より刺身の方が美味しいですけどね。僕には寿司より刺身の方が美味しいですけどね. Para nako lang ba, mas lamian ko sashimi kaysa sushi. Ang katapusang gamit kay ang pagpakita og pagsupak o duda. Kumon kayo ning ehempluha. So desu ka ne. So desu ka ne. Mao ba? Kanojo wa honki desu ka ne. Kanojo wa honki desu ka ne. Tinud-anay ba ka tong iya? Ang sunod nga particle kay ang gyo. Aduna ni upat ka gamit, pag-awhag og aksyon, paghimo og hangyo nga mas bugat pa kaysa ne, pag-ekspresar og kasiguraduhan, og pagbadlong og pangtamay-tamay. Atong tukion kada usa, kuyog pipila ka ehemplo. Primero, pag-awhag og aksyon. Kondo, karaoke ni ikimashou yo. Kondo, karaoke ni ikimashou yo. Sunod mag-karaoke niya ta ha? Skoshi demo tabeyou yo. Skoshi demo tabeyou yo. Mangaon tabi bisag gamay lang. Ikaduhang gamit, paghimo og hangyo nga mas may puwersa pa kaysa ne. Watashi wa hishi desu kara onegai shimasu yo. Watashi wa hishi desu kara onegai shimasu yo. Desperado na kay ko, palihog in taon tabangi ko bi. Kanojo wa kawaisou dakara tetsudatte kudasai yo. Kanojo wa kawaisou dakara tetsudatte kudasai yo. Luoy kay siya, tabangi in taon bi. Ikatutong gamit kay ang pag-ekspresar og kasiguraduhan. Para niini paubos ang tono sa yo. Shachou wa kyou kaite kurun desu yo. Shachou wa kyou kaite kurun desu yo. Karong adlaw biya mo balik si Shachou. Hayaku shinai to maniawanai yo. Hayaku shinai to maniawanai yo. Kung di ta magdali, di biya ta makaabot sa oras. Ang katapusang gamit kay ang pagkasaba o pagtamay-tamay. Mittomonai kara yamete kudasai yo. Mittomonai kara yamete kudasai yo. Tungod kay laway, hunong diha. Chanto benkyou shinasai yo. Chanto benkyou shinasai yo. Pagtuon gug tarong diha. Ang ikatulong particle kay ang ke. Isumpay kini sa plain past o ta form sa mga verbs ug adjectives. Aduna ni duha ka gamit. Paghinumdum sa unsay gisulti sa naminaw o laing tao nimo. O paghinumdum sa mga kaniadtong panghitabo. Tan-aw tag mga ehemplo. Pirmirong gamit, paghinumdum sa unsay gisulti sa naminaw o sa ubang tao nimo. Otomodachi no namae wa nandattakke? Otomodachi no namae wa nandattakke? Unsa ganito ngahan sa imong amigo? Tanaka-san no shuchou wa itsu kara deshitakke? Tanaka-san no shuchou wa itsu kara deshitakke? Sukad kanos agan ito'y ingon ni Mr. Tanaka magsugod iyang business trip? Laing ehemplo, shiken ga muzukashikattakke? Shiken ga muzukashikattakke? Tinuod ka? Gilisuran sa eksamen? Ikaduhang gamit kay ang paghinumdum sa mga kaniadtong nahitabo. Kodomo no koro, kazoku to itsumo ano restaurant de tabetakke? Kodomo no koro, kazoku to itsumo ano restaurant de tabetakke? Sa bata pa ko, pirmi biya may tibok pamilya mo kaon anang restaurana. Daigaku no toki, kono super de arubaito o shitakke? Daigaku no toki, kono super de arubaito o shitakke? Sa estudyante pa ko sa kolehiyo, tig part-time ko ni ining supermarketa. Ang ikaupat ka particle kay ang teba. Adunay duha ka gamit. Pag-ekspresar og pagkairita sa naminaw. Og pag-ekspresar og indirekta nga sugo og pagdili. Pirmirong gamit, pag-ekspresar og pagkairita sa naminaw. Kitenai no? Otosan te ba?
Kitenai no? Otosan te ba? Wa ka naminaw no? Dad, nag-istorya ko nimo. Laing ehemplo. Hao, miga kanay mama, netcha damit te ba? Hao, miga kanay mama, netcha damit te ba? Di lagi na maayang matog ka nga way tutbras-tutbras. Ikaduhang gamit kay ang pag-ekspresar og indirektang sugo o pagdili. Pati ni koitte ba? Pati ni koitte ba? Ari unya as party ha? Hayaku nenai to hayaku okirarenai te ba? Hayaku nenai to hayaku okirarenai te ba? Di ba ingon ko nga kung di ka matug og sayo, di pud ka makamata og sayo? Busa kinahanglan matug kag sayo. Ang ikalima nga particle kay ang ni. Ang gamit niini kay halos parehas ra sa nuni nga pasabot bisan pa nga atong gituki sa miaging leksyon 78. Ikabit ang ni kasagaran sa daro. Aron mo porma og daro ni. Sa desyo ni. O di ba sa ta form sa mga verbs? Taro ni. Usara ang gamit pag-ekspresar o pagbasol. Kung ako lang untang gibuhat apan sa akong pagbasol wa nako buhata. Mo skoshi gambattara gokak dekita daro ni. Mo skoshi gambattara gokak dekita daro ni. Sus, kung naninguhal ang unta kog jutay pa, makapasar man gyud unta ko apan wa nako buhata. 10月に待っていたら飛行機代が安くなったろうに。10月に待っていたら飛行機代が安くなったろうに。Kung mihuwat lang unta kog Oktubre, mo barato unta ang ticket sa eroplano. Apan wa nako buhata, nakapalit na hinuon kog mahal nga ticket. Sumahon nato ang leksyon, adunay 5 ka sentence ending particles nga gigamit sa mga laki ug babay. Kini ang ne, yo, ukke, teba, og ni. Sa sunod nga leksyon, atong tukion ang 7 nga sentence ending particles nga gigamit sa mga laki. Kini ang kana, na, sa, i, ze, zo, og monoka. Kung gusto kang modonar, bisag pila, aron makahimo patag mas daghang video sama niini, i-click lang ang PayPal link sud sa description box. Og sa gamayng donation nga $10, pwede ko mopadani mo og exercise sheet bahin niining leksyon o kaha sa ubang leksyon aron mo paligon sa imong pagtuon. Imili lang ko og akong ipadani mo ang exercise sheet ug ako mismo mo check sa imong mga answers ug mohatag ko og personal feedback. Salamat kay sa inyong pagsuporta. Yoroshiku onegaishimasu. Kung arisgado ka gyud makat-on og hinapon, importante ang pagpractice adlaw-adlaw og paggahin og panahon. Kung nagsakay ra tas jeepney, nagwatch traffic, patubang sa trabaho, naglingkod ra sakyanan o ka break time nimo, balik-balikin igtana og paminaw ang akong mga training videos nga giplano para lig-on ang imong pundasyon sa hinapon. Ayaw og kalimti pag-like, share ug subscribe. Nihongo no benkyo ni ganbarimashou. Otsukare sama deshita.